Gipaygayon kagahapon ang culmination program sa mga tinunan sa Preschool Child Development Center sa Barangay Banyadero. Din kagahapon gihimo ang awarding ngadto sa mga kabataan og culmination program uban sa tema Break the Prevalence and the Violence, Protecting Children's, Creating a Safe Philippines. Agi og pagtapos sa 5 ka adlaw nga activity nga mao ang Children's Month celebration nga gisugdan ni atong pitsa 11 sa Nobyembre nga gitapos kaghapong adlaw Nobyembre 15, 2024. Sa unang adlaw adunay worship sa mga kabataan, parade sa Child Development kauban ang Barangay Council sa Barangay Banyadero, Lakbay Bulilit sa Felipe Carrion Central School ug sa Health Center sa Barangay Banyadero. Sa ikaduhang adlaw ang singing contest, sa ikatulog adlaw dance contest, drawing and coloring contest ug sa ikalima ka adlaw ang palaro, Q&A ug ang awarding ceremony. Sa pagigpulong ni Banyadero Barangay Kapitan Roland Llantos ngadto sa mga kabataan atol sa mga kalihukan nga gihimo ang maong activity aron pagdiscover sa mga talento sa mga kabataan ug ang paghatag og award ngadto kanila aron usab ang mga tinun-an ma-encourage. Kanina itong gibuhat para apil na po rin pag-discover sa ilang mga talento. Kanya manang natay gihimo na paghatag og award para pag-encourage nila nga kinahanglan kini ay mo participate. Kunya kinahanglan kini ay na ang ilang talent ilang expose no para makita nga na sila ani nga talent, di ba? Mo na atong gibuhat karon sa ato ang celebration para sa Child Development Center. Si Kapitan Roland Llantos sa Barangay Banyadero. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.